Wala po. Okay. Wala mo yung kwarta dito. Sabi ang ngayon kong buhako na ito. Sakto. Nulis ko. Kung sanay ko agad ako tulisun. No! Akong armas. Ako ang tagbuas karton na. Bruh. Akong kuha na kong armas. Pabagato akong armas diri. Tara. Yan po yan. Ako yung mga atang. Tagay maagir ito liso na ko. Bruh. Lamay inog pula pura. Ayay, kini naik kedua laro na ni. Portahan pakai purma. Karun ka. Huy! Ikaw ba? Ano ba? Tulis nih, tulis. Ambil na sigarilyo. Ayaw, bos. Isubo yung kining papa, bos. Ambil sigarilyo. Jika gusto silong mo na tiil. Ganyan, bos. Dagan na ito, dagan. Ay na, pagbalik din, ha? Pantay mo report ka sa barangay, ha? Ganda yung sigarilyo. Wala po na lang. Puspuro ang kuwang rin. Ako na sila tinumon. Hindi na pala yung maagi diri no. Bruh. Sos karton. Magkatang ulahin. Hasta na yung maagi. Tulis yun. Wala pasayloon na ni. Gamitan niya akong 45. Sino pa kayo? Karon lang mo. Hasta na yung maagi. Ginagawa mo. Ayay, nanasin ni Agi, nagbugbog raming kanahan. Daan mo palapok ini. Sakto ni. Karong ka. Agi lang si Do. Paduol yun. Karong ka. Ginagawa mo. Hoy! Musta? Kamay toyon mo ba? Dali. Balik. Ay, pagbarbarag ha. Tulis ni. Biyan mo lapo. Ambil ni. Dili. Ambil ni. Di ka gusto silong rin mo tail. Okay, ada na. Oh. Ay, pagbubog-bubog di ha. Kuha rin sinatorya dali. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ako'y kulapo. Kito giniron. Sigumon ko ni dali. Puro kinitulis ron na yung mga agi-agi dali. Waas na kibaw nga ako ano pwisto dali. Tulisan namin ako dali. Okay. Aron nga, basta napilay mo agi tulis na akong Bruh. inip sa luon yun. Asa mo dupitan pisto no? Ano makatulis og daghan ba? Tutunahan ay. Mingaw ito because duda sa nako naagi mo agi sa bidire. Ito ka. Naan. Bruh. Agay! Nanasya ka doon Gusti agi na karong adlaw ay. No! Katulo na ni kong tao tulison nun. Karoon ka. Padayon do. Mahayari ka abot rin. Karoon ka tawhan na ka. Unahan. Uy! Yawa! Sugar na magliningian wa. Agi-agi ka diri ako ani tinturyo diri. Bruh. Sa mo tuyo na mo day. Tulis ni tulis. Oh. Wa gibaw do nga tulisan sa ko. Gamat tintion ba na imong armas sa puting batia? Ara ni mo armas. Ari. Suri kay boss. Ya, sa may sudan na imong bulsa. Wa ni sumod boss. Nanulis kay ko diri boss giwa gi kwarta boss. Suri kay boss. Mari ko boss, muli na ka boss. Uy. Oh, sama na. Sama na imong ida. Mauli gini akong natulis boss. Ulapor kita unik sigarilyo boss. Kana lay mo karton boss. Di na may mo. Bili na. Kuha na. Bruh. Bilin. Ayo sad boss. Dugay na yung ayaw kainom kulapo boss.
Karon pag itawang ko makainom na ani boss, kaya nakatulis ko. Ah, di na may mo. Ari na. Di ka gusto warakan, di ka. Ari. Ari na. Ari. Ay, tiyon dia boss. Ito ang buwang nga kanya. Right, dagan to, dagan. Di ka dagan. Ako'y nulis, tulis ko na. Tapos tunghan na, beli ko kung tunghan na yun. Tagong rusak dyan ako.